Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Malu. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Basta't kasama kita. Ang tuwang nadarama. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kiniyo sa kababae nga taga Konsolasyon, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Malu. Salamat kaya nisugot ka nga makikita na ako, mahal. Naku, importanteng isulti mo. Ako, Sad. Nasa ko importante nga isulti nimo. Unsa man na? Ikaw na. Buwag na ta. Unsa? Nabungol ka? O nagbinugo ka mong wa ka makasabot? Malo. Ano man? Ay, nagbuhatan ako. Love kay tika, malo. Ug mahal sa dako akong kaugalingon, Rob. Maong di ako puso na akong kaugalingon sa usa ka butang nga wa ko'y gusto. Maong buwag na ta. Malo. Nga naman in taon, uy. Pinangga ba kayo kaniya? Love kayo kaniya, niya imo lang gibuwagan? Di naman ko happy. Uol naman. Ay, ni mo malo. Kaski kaglaki do. Magabaan gani ka, ana na, ambot na lang gid nimo. Abi ni mo no, dili ko mutuo nga gabaan ko ani. Mas gabaan ko kung magpadayon ko sa pakigrelasyon sa tao nga wa ko'y gusto. Day malo. Malo. Oh, Naaraman day ka din uy. Ganito na akong nangita nimo. nga naman. Nangita si Jomar nimo. Na ako na siya importanteng isulti nimo. Ha? Unsa ka, no? I love you, Malo. Love you dayon? Dugay naman eh. O gisiguro sa nako nga kung gibati kon sigurado na gyud ko. O na-confirm man ako. Mao niya. Tigik-istorya ko nimo. May chance ba ko nimo? Sige. Sige. Nisigot ka nga manguyab po nimo? No. Nisugot ko nga uyab na ta. Unsa? Uyab na mo? Oo, syempre, o si Dugayan. Ah, grabe hasad. Wa pa gani ka masuhito niya? Ano di ay? Ako dili mo work good. Undangon. Day malo. Congrats na to, Day! Congrats! Oh, hain man si Jomar. Ay, ang butog asa to. Nawa magkalit. Malo, love. Oh, flowers para nimo. Aw, ka-sweet. Thank you, love. Anak, abi ni mo, nalipay ko nga nakatumong ka og lalaki nga sama ni Jomar. Pinangga kaayo ka. Maugit, ma. O niya, kanus aman inyong planong magpakasal, ha? Pagkasama ta. Sure ka? Oo. Sigurado na ko nimo. Ikaw, sigurado na ka na ko? Sigurado na, oy.
Thank you. Thank you, thank you. Salamat. Onya, kumusta ang kinabuhi sa minyo? Okay ra gid kaayo. Love kay ko ni Jomar day. Og siya ra pod may nakapausab nimo day. Nawa gid imong pagkapulaanon sa lalaki tungod niya. Na in love mo ko niyang tinuoray ko. Mao nang kontento ra sad kaayo ko niya. Mao gyud. Huy day, pag baby na mo uy, ina si Jomar. Ha? Andam na ka? Sa pagkatinuod lang. Wa ko kahibaw. Nga naman. Love di ka pero okay naman ako nga gitara. Nga wa tayo mga anak. Pero, O mahadlok sad ko nga manambok ko kung mga anak na ko, Jomar. Malo. Ngano ni sulti man in taon kaadto uy. Kay mo may tinuod. Okay, sige. Ibutang ta nga okay ra nimo nga wa kay anak. Pero si Jomar kaha, okay ra ka niya? Sige lang, quit. Ako rin bahala niya. Akong ipakita niya nga okay ra may bisag wa mi anak. Lami na kaayog tuog si Jomar. Ay, kinuka na sad ko. Matuog na sad ko. Oh, lawom naman ang gabi eh. Kinsa may nag-chat ni Jomar rong orasa. Ako masahon. May password. Ay, sawayan akong adlaw sa mong anniversary. Na-open. Masahon ako. Kanus aka muuli diri sa bay. Nangita na imong anak nimo. Anak? May anak si Jomar sa laing babae? Love, mawa ko pilakadlaw ha. May out of town sad ko. Kauban si mong asawa og anak? Unsay, Pilipad ako nimo oy. Di man ka mailhan. Kung wa ko makabasa sa chat sa imong phone, wa ko'y kalibutan nga gibinuangan na di ko nimo. malo. Jomar nga no. Nganong kibuhat nimo na ako? Sorry. Sa tinuod lang, gusto ko nga may kaugalingon kong anak. Pero di sa ko gustong mamugos nimo. Maong laig babae imong gipamabdusan, mao ba? Ha? Malo, mahal ka. Please, Jomar. maluwi ka na ako, malo. Ayaw ko biyay. Mahal sa tika, Jomar. Mahal ka ayo. Ug ba na tika? Maong andam kong mupasaylo nimo. Malo, salamat. Pero isaan ako nga ang bata ra mo ituyo nimo ug wa nay lain. Oh, isa na ko ni mo, malo. Salamat. Salamat kayo. Sa tuwing tayo'y magkakalayo. Bisag sakit para nako pero nahibaw ko. Nga labaw ko masakitan kung mawa si Jomar nako. Maong bisag lisod pero gidawat ako ang tanan ug gipasaylo na ko ang akong bana. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.